Dito dapit. Ano ba? Dito dapit sa nay manukan. Saman. Pagdali. Sulod pa gamay. Ayan na. Kanang ang say reaction nimo kanang gutom na kay ka gutom. Gutom kay ka ba? Anak, gutom na kay nana. Kanang grabe ka gutom. Na gutom na kay ka. Kusog ka human. Ang say reaction ka nang magtabok ka sa dalan bitaw, magtabok ka sa dalan. Nga kuan, highway, tabok ka sa highway. Unsay imong buhaton? Dagan. Di mo lingi ka, lingi sa tuo, di ba? Tanaw ka lingi, wala to. Di sige. Lingi. Ana. Mamahog din kag manok. Bre namang tangkal, mamahog ka. Sabarang tangkal, kan hikapon ni yung manok bagdako na ba? Ana. Hawira. Ana. Kanang nakuratan ka, nakuratan. Di nakuratan ka. Reaction mo nakuratan ka. Ana, ala, grabe. Kuan kayo eh. Artistahin na kay ka de. Dawat na gid ka sa kuan sa kanang mga artista ba ni kuan ni ni kansana. Pwede na ka makauban ka ni Coco Martin kay may na kay ka mo artista. Ano man? Tapos ali din diri, ali diri. Kaya naman. Ali din diri ba diri. Diri sulod. Sa kanay. Sulod diri. Oh, karon ka. Dara sulod. Ay sa atras sa gamay atras. Dara. Yay sulod ayon dong sulod. Kanang luoy kay nga nawong. Sige. Kani dayon. Mo rin ni mong kuan. Tao kay pagkaon man eh. Di oy. Adto na lakaw na dito kay imuhan ng kuan. Kay bali imuhan ng balon nimo balon. Na samtang kuan ka katawa din ka. Ana ka. Dire tuwang sa ako ah. Tubang dire sa ako ah. Sige, ana na. Wala na okay na. Pusit kami. Usa ka adlaw dunay usa ka lalaki nga nasaag sa mo ang tangkalan sa mo ang manok. Wala gid ko kailaning tawhana kay karon pa ko ani nakakita. Wala gid ko masayop murag gigutom gid ni siya murag nasaag ni siya diring dapita. Naglingi-lingi in taon siya kay abi niya gulay tawo. Tawa lagi giabrehanan niya among tangkal. Wala gid ko nasayop dautan ding tumong aning lalaki ha. Unang akong gisinggitan busa nakurat siya. Pero syempre kabalo man pud ta maluoy, bahalag kawatan ning tawhana ni. Mao nang ingon ko sa iya nga ali isa dayon sa diri sa balay kay tagaan ti kag sudan. Wala na lang pud ko ni report og pulis kay luoy man kayo iyang nawong. Ang kagutom daw natuklod siyang pagpangawat. Kay nagsige naghilak iyang mga anak kay wala may sudan niya, wala man pud ni trabaho ning tawhana ni. Nagitunulan ako isa ka buk isda diha. Kay may na lang masabaw pud ni nila kay angkan ra ba to iyang asawa daw. Sa dayong uli niya dako kayo iyang ngisi nagpasalamat gid na siya sa kuha. Kay sa wakas first time pa nila makatilaw og isda.